Mga kahoy nga nagamot-gamot ko na mga sensor. So may so nata karon diri sa Patug Makalangit o patungas kami ngadto. Samtang maabot mi sa mga yung balaang dapit. Kauban na mo ang mga climbers padulong sa abong destinasyon sa anniversary sa Mount Zion Makalangit na igsoon. So atong nakita ang palibot sa mong lasang. Amo ang Lost Paradise nga hatag sa mga gahom. Muning dapita. So ang palibot kayo tin-aw. Ug atong makita nga kini nga padulong sa Makalangit ug Mount Zion kami nagabaktas. Pag inyo makita ang paraisong nawala, sumala sa sulat sa balang sulatan migsoon. So nagpadayon ta sa paglakaw hasta sa pag-adto na mo sa Mount Zion sa ika-44th anniversary sa Holy Cross sa Mount Zion Makalangit. So padayon ta o mayong buntag sa tanan. Ito naman.